Kumusta mga viewers, mga Kristohanon, mga anak sa Diyos, kumusta man? God is good and all the time God is good. So karon, pinasign upon nga video ang ato ang pagahisgutan karon. And mo ni ang mga kakaraanan, mga tinuuhan sa kakaraanan ato ang pagahisgutan karon. And before that, ato sang i-greet ang ato mga viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. Praise God, kutob sa maabot sa atong channel JDC Vlog TV. Doon na tayo viewers from Hong Kong, Ilimi Vlog TV, and Sister Katimi Sinyagan. Doon na po tayo viewers from Cebu, Lorimi Bais, o sa Mabinay, Bradrix Mix TV. Doon na po tayo viewers from Manila, no? Last time igsuon, gi-koreksyonan ko, kay di daw ko kabalong mo Tagalog. Naadi ay nakaklik sa akong video, niya Tagalog daw siyang pure. So ni comment siya nga sa Bisaya pa tarungan ng imong video, imong istorya kay na mao ding wala kuno koy subscriber kaayo, wala views kaayo kay Bisaya kuno kayo kung dako, no. Muna mga iko pasensya sa mga Tagalog diha, no, pero dili man punta ng Tagalog diha nga dili kasabot Bisaya. Naamon po yung mga Tagalog nga kabalo ra po mo Bisaya. So anyway, ang balang espiritu mo na magkapasabot sa imuha, even though magtanaw kay nga video nya dili ka kasabot tungod sa Cebuano version, but I believe nga ang Holy Spirit may maga kunsad sa imuha, magpasabot sa imuha kay siya magud ato ang teacher, no, kanang mag-guide nato bas kamatuuran guni ato ang paghisgutan karon. Okay, so mao ni adto na ta sa ato ang topic. Kani bitaw biblical ba ning horoscope o kung napta or horoscope or zodiac sign or unsa pa imong nailhanana kana bitaw mga kuana siya, mga bituon nya from January to December matag bulan duna nay katumbas nga ngalan, no, naa diha mga Aquarius, no, ako pa mahinumduman actually. Makasulti ko ani kay kami sa una sa akong pamilya nagbilib mi ini, nagtuo mi ining horoscope, napta o zodiac sign. Naagid mi libro, notebook to gikapi sa akong magulang nya everyday ako tong ginabasa, ganahan po kong mabasa. So from January to December naa say mga katumbas nga mga pangalan nya mga ngalan daw nas mga bituon, no, ako mahinumduman na Aquarius, Pisces, Aries, Taurus, na Libra, Leo, Virgo, Capricornio, Scorpio, o Sagittarius, o na muna, no, 12 na ba to? Dili ko kakuan kayo tanan, panara ko yung mga nanayong duman. Okay, so ato isgutan nga unsa man na siya kay kani mao guni sagad god gisunod sa mga tigulangan nato. Akong lulong lola gatan-aw napta. Now muna yung basihan nila ba, gihimo nilang advisor bitaw ang napta panahon sa ilahang tanom, no, nahimong advisor nila ang napta panahon sa ilahang pag nang magminyo, nahimong ang napta mo ilang sumbanan, no, pamuhi, pananom, pagpuyo, kana mga lihi-lihi, no, naa diha napta ang hinungdanan na isuon, no. Muna nga atong hisgutan mga biblical bagyud ni nga mao nga kana ba tong kapalaran nang bitaw ang napta manggod o kining horoscope zodiac sign sa panilaing termino diyang gigamit ginapredict ang imong future, no, na itoy time igsuon nga nagbasa ko sa kong napta. Medyo una na akong basa, ganahan ko mabasa kay may ingon dito nga kay ako Libra mo ko kay Oktubre man may ingon dito pagailugan kuno ko sa mga babae tungod kuno sa akong kabuutan. So dili dahil tungod sa akong itsura di ay tungod sa akong pagkabuutan. So inana ba murag limbong kaayo, murag gilipay-lipay ra ka unya. Pag abot dito sa ubos igsoon pagbasa nako kay pag edad og 25 mamatay naman kuno ko. So nakaana ako nga matay dili man ni.
gamay ra man day ko kayog time diri sa kalibutan. No, ang napta or ang horoscope mag-predict na bang magtagna kung kanus-a ka mutaliwan ining kalibutana. Unya detalyado pag kaayo unsay mamatyan, no, madatugan kuno kog bugat kayong mga butang. Unang galikay-likay butahon kog mga palas-anon kay nasi unyang madatugan ko. So gawas pa niana dito ko nakakat-on na ining napta og panugal. Kana bitawng gitawag sa una og kanang karon STL naman naro. Suritris, tulo ka numero ba? Sa una gitawag naghay alay o bagdok. Tung naitip gani yung gamay newspaper, marag newspaper. So muna among tungod sa napta, tungod kay namang number dito, no, na may mo dito nga mo ni ang swerte nimong numero. Ya kay swerte kuno na akong numero kay 856. Sumoto. Pata dayon ko. Pila daw ay kasinsilyo na urot na ako, adyo ko kadaog sukad. So diha ko nakakatong sa pagpanugal, no, pinaagi anang napta. So kung imong tanawon, gipredict ka kanus ka mamatay, dunay gipredict dito nga sa 60 ra imong edad, 61. Kato ako azu kay Beijing ko baling kamubo ara, no? Nya baling hadlukan ako kay inana ra day akong pangidaron nga mutaliwan ako aning kalibutan. Murag ang napta tugkan ka og kahadlok, unya dili siya maayo nga mga Kristohanon magbatundan niini. So ang pangutana karon as tong thumbnail, biblical ba ning napta o horoscope? Kaning napta o horoscope kung imong yung subayon, ang mga nagmugna ini is mga astrologers, mga astrology. Kani sila mga nagtuon ni sila sa mga dagan sa kabituonan, no, adlaw ug bulan, mga heavenly bodies, muni ilang ginatun-an, mga astrologers na siya. Ang kahinumdum mo sa panahon ni Jesus Christ pagkatao, dunay tulo ka maalamon nga miadtog Jerusalem tungod kay nakita nila ang bituon, no? Ang bituon ba nga mao to ang pagsubang, mao to ang pagkatao ni Jesus Christ. So nakita nila sa sidlakan, layo pa sila. Muto ilang gisunod kay ato nga time, grabe ka daghana kay mga maalamon, mga astrologers. Then nag-evolve mga katuigan ng labay na daghan kayong natakdan sa mga kaalam nga nakuha nining kalibutan na pag pinagis pagtuon sa mga dagan sa kabituonan o sa mga sa bulan o sa adlaw. So munang naabot sa punto nga kani mga astrologers wala na sila nagbilive og Ginoo. Wala na sila nagbilive og Ginoo. Mostly ang mga astrologers mga Illuminati na sila kanang wala sila nagbilive nga nag-exist ang Ginoo ba, no? Ang ilang tungod sa ilang kaalam nga nakuha in kalibutana, dili na sila mutuo nga dunay Ginoo nga nag-create, no? Dili na sila mutuo ni ana. So ang napta o horoscope sukwahi isa sa gisulti sa Biblia, no? Kay ang gisulti sa Biblia atong basahon Isaiah 45 Isaiah 45 verse 7. Ako'y nagbuhat sa kahayag ug kangitngit. Ako'y naghimo sa kabulahanan ug sa katalagman. Ako ang Ginoo mo'y naghimo nining tanan. Okay? Di ba? So ang mga astrologers wala sila nagbilib nga adunay Ginoo nga naghimo nini. No? So imong tan-awon diri Isaiah 45:7 nga. Ang Dios mo'y naghimo sa kabulahanan, di ba? Diya sa napta na may naapoy kabulahanan. Unya, naapoy katalagman kanang mo kuno na kamatyan nimo mo nang sakita imong kamatyan. So ginasulti po sa napta. Ang problema kay ilang giangkon nga tungod anang Virgo, tungod anang Leo, tungod anang bituon mo nang na tungod sa pizza imong natawhan og bulan, diha mo nang nainana ang imong destiny, ang imong future. But no, ang giingon sa Bible, Isaiah 45 verse 7, ang Dios mo'y nagkupot sa atong kabulahanan, siya ang nagkupot pod sa katalagman. Nganuman nga kabulahanan magkatalagman, ang naa sa Ginoo gisulti sa verse 7. Siyempre, kay ang atong Dios justisya, no? Ang atong Dios justisya, justice ang atong buhi nga Dios. Even though ang atong Dios gugma, apan justisya pud siya, no? Ang katong nahigugma niya patilawon niya sa iyang kabulahanan, no? Katong nagsunod sa iyang mga patakaran, sa iyang mga pagtulunan, makatagamtam gayon sa kabulahanan. Apan
bisan magani og pinili niyang katawhan ng mga Israel sa una, sa dihang nisupak ang mga katawhan. Kana bang niagin sila sa pamalaod sa Ginoo, niagin sila sa mga patakaran sa Ginoo, unsa may naitabo nila, ila pong nasinati ang katalagman, di ba? Di ba? Dunay mga senaryo sa Biblia nga ang katalagman ug kabulhanan gipaulan sa Ginoo ang Ehipto, unsa may natabo, katalagman gipadal-an og pulo ka hampak ang Ehipto. Ngano man kini magong nasura mao ni ga paantos sa mga Israelita ang mga piniling katawhan sa Dios. Gawas pa ni ana kining nasura mo daghan kaayong mga Dios. Simba silang bituon, karabaw, mga hayupan, mga isda. So di ba? Nagsalikway sila sa pamaagi sa Ginoo nga dapat ang Ginoo ray simbahon. So ang Egypt gipadal-an og katalagman. Ang Sodoma gipadal-an og katalagman. No? Unya ang Israel sa dihang misalig sa Ginoo, sa diyang mitawag sa Ginoo, gipadal-an sila ug kabulahanan sa Ginoo. Gipanalipdan sila sa matag nasod nga ilang kabangga ug asa sila moagi anay nasod moatang nila. Bisag unsa kadaghan sa kontra nila, bisag usa pa ka balas paspaybayon kada kumpara ang kadaghan sa mga sundalo, bat kayang buntugon sa mga Israel. Ngano man gipanalipdan sila sa Ginoo. Kabulahanan ug katalagman naas Ginoo, wala sa napta, wala sa no ang future nato naas Ginoo. Jeremiah 29 verse 11, no, atong basahon ang Jeremiah 29 verse 11. Ako lamang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon, inay malaot ug paghatag kanyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. Okay, nasabto nato igsuon nga ang Dios may nagkupot sa atong kaugmaon. Ang atong mga laraw, naman tayo mga laraw, pinuduna po'y laraw ang Dios nga alang kanato ug kana nga laraw para sa atong future nga tagaan ta nagmahayag nga kaugmaon, nga dili tong alaot nga kaugmaon, dili tong dulom nga kaugmaon, kun dili mahayag nga kaugmaon. Naas kamot sa Ginoo. Muna nga dili ta mo bilib anang napta, no, mao man na atong nas mga katigulangan nagbilib ana. But karon nga nakatuon tas Bible, kami usama ko sa nagbilib ana sa una, but now na realize nako nga ang Bible is the word of God. Mao kini maghatag nato gagawasan. Munang salamat sa Ginoo iya ming gipahigawas sa mga patuo-tuo nga naisulat sa napta. Okay, so dinhilan ta kutob. Next video atong isigutan ang unsa man gyud ang mga patuo-tuo sagad nga naa sa napta gi-practice sa mga tawo karon. Ato nang hisigutan kay basin usa ka sa nag-practice or basin naa kay mga na-practice karon nga kana wala ka kabalo nga gikan dai sa napta. So munang hisigutan nato sa next video. Okay? So God bless. Next video ta magkita.